Alright! Ano kay? Ano ka? Gano ka? Gano ka dong? Alright mga idol, natahimo ang challenge mga idol. Natahimo ang challenge. Kini siya, kumuna na siya mga idol, pero patis, suka, panyawan idol, mga idol. Panyawan pait kini mga idol, pait ka ini. So, ate cook, nasa tay cook. So, ang atong buhaton, kung kinsa to'y makainom sa tamis, maoy tagaan na tog premyo. So natay pa premyo mga idol. Mga idol, natay pa premyo mga idol. So ang himuon na to mga idol, ana nato ipasog mga idol. Nakita na mo mga idol kung saon ni siya. Pero malas mga idol kung kining imo ang inom mga idol, porting paita ani idol. Mo siya gitawag mga idol og panyawan. Pait kay ni siya tanan. Right mga idol, sugdan na to mga idol ha. Mauna ni mga idol. Ito na sugdan mga idol ha. Mga idol. Ito mga idol. Mga na siya mga idol. Panyawan. Pait kayo mga idol ha. Atin isuot rin mga idol. Tangan na ito nagtubig idol. Tubig lang. Ito mga idol ha. Atong butang ang tubig idol. Parang anaay. Mainom idol. Okay na idol. So, pati sa idol. Patis na idol. Siyempre idol, may suka. Para maligalig ang buhay mga idol. Yan mga idol. Ayan. Mga idol may cook pa. Alright. Right. Buhay na sa idol. Basta kini may napili idol. Buhay na sa idol ha. Alright mga idol. Ready na mga idol ha. Ready na mga idol. Muna siya panyawan mga idol. Kini siya ikaduha mga idol. Patis mga idol. Patis. Kini ikaduha patis na siya. So, may katulo mo ni ang cook ang katong tamis mga idol nga kung mao ni mainom mati ka idol daog. So katulo mga ay kaupat mga idol kanilas mga idol suka mga idol aslom gani mga idol ha. Sige mga idol ato na siyang sugdan mga idol. O sige, linya kinsay una natay upat ka pilianan makainom sa gibutang na kong soft drinks atong premium hag 50. Sige, linya. Kinsay mo una? Ha?
Ang premyo 50 sa makainom sa soft drinks. Usar ka Coke. Ang makakuha sa Coke 50 pesos. Atong premyo. Ay guys, welcome to my guys. Woo! Oh. Sige. Sugod kinsa una. Kim, wala. Sige. Sugod una. Ay saba ha kung sa inainom ha. Ay saba yung kung sa inainom balag reaction sa yung baba ha. Pati siya. Ay saba. Ay saba. Ay saba. Ay saba. Ay saba. Ay saba para makamong ka. Ako sad. Ay sa ilisan ba na to? Ato ilisan ha. Ay saba. Nagloko ka rin naman. Ay saba para makabawas. Unsa kay panood na no? Sige. Sunod, Sitan. Hala, YouTube. Ay saba. Eles. Oh, Kok. Eles. Ay saba, parang nga. Saba. Sige, sunod. O, pa'y premyo, pa'y nagkakos premyo, ha? Uy, daon ka naman sa paliya. O, pa'y nagkakos premyo. Wala pa'y nagkakos premyo, ha? Ay saba. Ay saba. Ano, dinaga. Sige. Sunod. Next. Ay sama. Dito mo, layo. Ito layo. Pwede pa balik. Ay sa unahon sa nato mga kuan, katong wala pa. Ay sa yan. Eles. Dito. Ito sa kawas. Bali, magod, guys, ilisam ko papa mo. Ayoko nung anak puti. Sige, play. Hindi ko bito. Preview. Ay, nanay preview din sa. Oh, talikod tanan. Talikod tanan. Talikod. Oh, talikod. Lopo na to. Uy. Ay, kailangan. Talikod. Nan. Isa. Usapay naka-premyo no? Oops. Ay, mo pa nang raw dito. Leo. Okay. Go. Ay, dalawa, Christine. Wala sa. Gobay. Tamis. Dalawa na yun. Kuwag si Quinta. Dalawa na yun. Kuwag si Quinta. Oh, challenge at sila. Ay, nasa gentlemen. Okay, pili. 50 ang premyo. 50 ang premyo. Kamaro, nangin! Sus, binuota ko. Sus, makiyo ko lang yung Sige. Wala, kuya! Ha? Unsa man to? Kok murag pait. Kok.
Coke, Coke. Ah? Coke ka? Oh, talikod. Ilis ha. Ilisan ha. Pagbunan. Mag-change flavor ta, Ha? Basta. Ako sa may ha. Nasi may unsaon pagkuhan pag Sige, taysa ha. Ito gusto niya, wag mo pala kayo dito. Si Jillian. Ah, dili mo. Oh, sama to. Pilde. Pilde. Wag tagas Jillian. Pilde. Nakasuyop ng tanan? Sweet na. Bantog ra mga piyaho kay mo mga naong kay nakasuyop na dahil mo. Sige. Sugod sa uno. Last na niya. Last round. Ikay mo una. Batsig papildi na sag ka. Batsig parigla dia. Allah. Sige. Pili ang tarong 50 pesos ha. Coke siya. Coke na. Sige, suwi. Ano ko pala yung suka? Pati. Kamali nga. Wailili ay. Sunod ay, wailili ay. Ritso. Giyaha ko eh. Ah? Ano sa to? Kilid ba? Hak, manasuna ba ta? Last round. Okay, go. Ritso pili. Tapaw. Ha? Minum. Okay, balik. Klaro ka ito. Binasas buhi. Basta 50. Ah, Ritso. Wala na eh. Sige, last round. Alright. Ano kay? Ano ka? Gano ka? Ha? Yan, kasama na tilawan niya, no? Pait, ano? Gano ka, Dom? Ano ka, Tan? Asa marong cook? Oh, na tubig. Digay tubig. Muli ka ng balik. Digay tubig. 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 Okay. Last round. Tulo na lang. Diretso na, pili. Gano ka? Ha? Isa. Dalikod. Pila na mo? Duhan lang mo. Pa.
Okay, go. Patis. Dito ba? Usa na lang. Last na. Last round. Sige. Baro na. Go. Dito. Asa? Game, last game. Ay, sige. Last game. Isa game. Talikod game. Talikod game. Sige, last. Ikatulo na nino mo ha. Ikatulo na nino mo. Luya, konsolisyon ako. Kinsa ba to nga wala mapatagais, Janjan? Oh. Atot. Okay. Alright. Shout out mga idol. Mga nyo nga, kinsay nakadawa to premyo be? Kinsay nakadawa to premyo? Kadawa to premyo? Tara. Alright, consolation. Okay, consolation. Okay, hi guys, welcome to my guys. Nanamin kami sa Cebu City. Woo! Alright, consolation oh. Jitan. Ako na lang, mana. Si Imat, consolation. Awa, dirigay. Awa, labi. Si Jillian, consolation. Mana? Dawat ang consolation na lang. Salamat kayo. Alright. Salamat mga idol. Sa susunod mga idol. Alright.